bayong buntag. Okay, Boss Marlon. Kanus kung sa pizza hato, ni mo na palit ang cellphone gikan ni Simeon Gibutero. Alas 2 Gs sa Domingo, pizza 16. Alas 2 Gs, Domingo, July July 16. 16. Oh, July 16. Okay, i-detalye ko no, Boss Marlon, unsay pag-meet ninyo, pag-meet up, unsay oras na. Oh. Ana na siya, sir. Nidoon na siya nako. Na siya gidil nga cellphone. Nga na siya nako nga, boss. Kanang nako ibaligya nga cellphone. Unsa nga unit, boss? Oppo. Nya. Ato nga pila may baligya nimo ani, boss? 25. Ato nga palit ko ani, boss, 15 ra. Unya kanang kuan pa man ni siya passcode kana may passcode ang kuan ang cellphone. Nya ipakita nako siya sa post sa marketplace nga 2-3 ra ang post. Ako sing ganaan nga. Kani siya, boss. Nakuhaan pa ni siya password. Nga ibaligya nimo og 25. Dili na ni nako makuan, dili na ni nako mahalin og ingunana nga presyo. Pakuha ni sa password na sa mga 800 to 900. Unya palit na ko ani is 15 ra. Ano siya nga 2,000 lang. Ko nga pagkuan ko kuan pa na kog password, lisod kaayo og paliton ako sa ingunana nga presyo. Ani na lang. Paliton ko ng cellphone 17. Nya paniltang na kay paayo, balik lang diri. Pahangyoon ti ka. Sa sige. Mo to nga napalit nako sa presyo nga Mill City. Okay, Mill City. Oh. Unya mo to nga nilakaw siya mga wapay 2 minutos nakuha nako ang passcode. Pagkuha nako sa passcode, unsa pagkaunsa nga wa jud ko ka-attempt og open sa gallery nga mao mong ginay Muslim namo pananglitag makapalit mig cellphone, i-open namo nabay video or nabay mga illegal nga kuan. Na mao to nga na open ako, gi-attempt na nako og reset. Pag attempt nako og reset, mangayo man siya laing code. Gi-attempt nako tong code nga akong gikuan nga na open siya. Dili naman siya makuan 00 111 1234 dili naman siya ma-open. So akong gibuhat is gi-remove nako ang Google account. Okay. Pag remove nako sa Google account, ni chat ko ni Boss Jeff nga, boss, anang na ako'y baligya Oppo A7, sino pa kayo 26 ra. Mo tong nasa chat sa kumbo. Nya ako sa di-clarify, sir, nga nganong walay pizza 17 ang katong among combo kay Domingo pizza 16. Chatan ako siya. Pagka Lunes, nay nahitabo nga gilabay dito. So ang among combo mong gud na is nako ibaligya, maora among kuan communicate nga maora na siya. So maong walay pizza 17. Okay. Mo to nga pag pizza 18, diha naman to na kuan nga mao ni siyang bayhana ang kuan Riami Tukmo. Mo to ni chat siya mga hapon 3:29. Chat siya nga, boss. Katong cellphone nga ako napalit nimo ba? Mao mo tong babae nga gisuod sa karton. Di siyempre mura kong nakuan. Kuha? Sure ka, boss? Di jud ko makuan, boss, kay naa dito iyang ID. Riami Tukmo, Panabo, Davao de Oro. Kanya. Davao del Norte. Ya mo tong ni kuan gyud ko niya ko, boss. Kanang na-delete na nimo ang kuan na to, boss. So delete na gyud tanan, boss. Domingo sa hapon alas 4 deleted na daw na ang Katong mga tanang video files. Oo. Kay kato siya view and delete naman to niya kay dili man to ma-auto kuan. View and delete niya. Dito nakita niya ang ID, ang picture ni Rhea. Kay dili man to siya makuan og dili to mao. So mao to nga ang kuan ako sing nga boss. Ato nang i-surrender, boss, kay ninduta unta og wala na siya makuan ebidensya unta to. Ya, ato na kuan, boss, kay ang akong kuyawan abot sa point nga dili na ko i-surrender. Nga palitan kato si Simeon makonsensya or mo surrender nga itudlo maamong ko, di ba? Mato nga akong gikuan Domingo Merkules sa buntag gikuha to nako ang cellphone ni Boss Jeff kay akong i-surrender. Okay.
nagpakuyog ko ni Sir Martinez, kuyuan sa kong pares para i-turn over ang cellphone dito sa station 10 Labangon. Deleted na to, sir. Deleted Contacts, na. Messages, contacts, wala na to tanan. Wala na siya tanan sir, gitan-aw na nako. Ang messenger, sir. Messenger, Facebook, o ang gallery niya. Pero napasahan dito nga na may kaaway. Oh, ang iyang kuha na sir is pag alas 4 sa sa alas 4 sa hapon gawas man na si Boss Jeff kay napalit og sigarilyo na ana siya na ni-open siya nako nga boss. Katong cellphone ba nga akong napalit, mura mag-aaway sa uyab. Daghan mag-uyab. Oy, ang ingon. Dili lang usa. Murag daghang ka-chat. Daghan ka chat. Ana, nya nabasa man niya dito. Sir, ako lang laruhon, sir, ha? Ikay una nakapalit. Kaya si Jeff mo ni... Man ni second buyer. Second buyer. Si Jeff mo din mo gika-communicate. Si Jeff ang nakakita kung unsay sulod sa Oh, cellphone. siya ay nakakita Okay. sa picture, sa ID o sa unsay naa sa cellphone. Wa man si Jeff karon. So, base sa account ni Jeff, unsay iya nakita sulod sa cellphone ni Rian. Base sa iyang giistorya nako sir, naaw daw video nga naligo si Ria. Maura to. Naligo. And then, sa mga conversation, Wala siya nakuan. Kuan ra, video call sa iyang uyab ana. Katong nasa screenshot ana. Maura. Why, kuan, sir, pasangin ko. Sir, ato ikon. Kuyab niya ni Senior o sa Wala siya magkuan. Wala siya kuan kinsa. Katong naligo sir, way kuyog. Video katong Maura yang ingon ako ma'am nga naligo si Ria nga nag-video. Ana maura. so ato lang ikuanan establishar nga katong cellphone nga napalit nimo niya si Simeon ang nag-deal, Baligya. nagbaligya, gipanag-iya to, imo gi-assume nga gipanag-iya to. Gipanag-iya ni Riam. Ito na dito ang iyahang video. ID, picture. Ang makasultian na is si Boss Jeff. Okay. Kaya siya may nakakita. So nakita confirm. Confirm. Nga naagi ID ni Riami katong upo. Naman sa conversation namo nga katong naa sa post. Another nga establish na to, sir. Okay, doon na may giingon nga murag naka-establish pag-contact si Riami mga July 17. sa Tadlaon. Sa Katlaon. Now, katong orasa, kuha man to, July 16, nimo napalit ang Cellphone. July 16 alas 2 Gs. alas 2 G sa hapon. So, kung imo napalit, kung kang Riami top mo to nga cellphone imo napalit, imposible sad kaayo nga mo to'y magamit, inigtawag July 17. Dako Kaya yung naa naman sa imposible. imo ha. Naa naman Mao sa imo, gali ha. sir. Sir, ang daliton sir. Kay ang gi-claim man sad sir nga pagbaligya daw kuno sa cellphone na ay kuyog si Simeon Gabotero nga babay. Unsang hitabuan na sir na ay kuyog pagbaligya dito sa imo or wala? Siya ra usa. Kay makita man sad nimo sa video, katong video nga nakita padung to siya sa shop around 1:59 sa hapon. Oh. So padung to siya sa shop kay nganong makaingon ko padung siya. 2:10 man siya naabot sa shop. Nya katong establishment nga nakuha siya mga 1 to 2 minutes to 3 minutes man maabot siya dito sa shop. So nay posibilidad nga nihapit pa siya ng mga pila ka minuto sa laing pwesto sa ha? Wala si kauban. Wala. Diha lang ko nakamayong sa iyang helmet sir kay ang iyang helmet iyang gisalibay man dire. Dire. Ya nangutana siya nako nga sir, dili ba ni siya bawal nga helmet dire? RXR sa niya RXR half face nga uwa. Oh. Dito ko nakakuan nga basin dili ko siya taga dire. Nakana ko ba niya singot kay siya pagbaligya sa cellphone. May mura sa balisa or Ana, murag ana gyud. Wa ba Ya. siya ko? Idonol na ko ang cellphone kay dili man mi magkasinabot sa presyo. Pas lang sa ko ana ba? Mato nga pagkuhan, iya na sa di kuan ako. Dari lang 2,000 oh. Dili lang gini kuan sir kay ang 2-3 ra ang post. Unya kuan pag password. Kuan pa og password. Dili na ko makapahalin og kuan mahal. Sir, naabi SIM ang cellphone, kuan na. First, mao na first nako pangutana niya. Asang SIM ani boss? Wala na SIM. Nana siya. Mato nga ako siyang gikuan. Okay sir, kano sa lang ka nakabalong nga katoy mo ka transaksyon, ibaligya sa cellphone nimo si Simeon Gabotero. Hana man na siya sir. Maong gipalit na ko iyang cellphone kay wa mo koy doubt nga kuan kay tarong ba siya postura.
At that time nga nag-deal siya sa cellphone, dili pa biyad na inana ka niwang. Ya, mo to nga wa ko doubt nga ni palit sa iyang cellphone. Kaya nisulti man siya nga kanang palit ka cellphone boss, kanang nakit-an ni nako diri sa Maynaga. Ang istorya is nakit-an. Oh, so wala ko doubt nga mo palit sa iyang unit kay tarong man. Disente ba? Ito nga akong gibayran. Gumapo sa cellphone. Kuan siya sir, A7 Oppo nga green. Wa pa itatsag yun. O nakaingon nakakuan sa kuan ug natagak ni naay garas. Aha. Wala may casing, wala tempered. Pero to kang iya to. Ah, Di, nakita man niya naga. nakitaan man niya, mamay ang istorya. Okay. Pero katong kuan, iyang identity ba nga siya si Simeon Gibutero kato na tong pagkuan sa mga polis. Mao na to siyang, anak man na siya sir, na kuha na nilang CCTV ni Sir Baliser, dire na dapit sa may atbangan ng Gilmore, kanang na Sopia's Bakery, atbang. Oo. Pagkuha nila anang sa CCTV, wala man na nila gi-post dayon. Nanguha sila ubang ebidensya. Ya, namay nitawag nga concerned citizen daw nga kauban daw sa trabaho ni Simeon. Nga mato nga nadakpan siya dito sa Kabulakan. Nga pag dakop ni ana to ang kuan nga sir mao man na siya ang katong naa sa CCTV. Dito na siya nakuan. Oh. Pero sir, pag si Kuan may nakakita kami ng Kuan man. Si Boss Jeff. Mao to kuan ko niya boss ato na i-surrender boss kay yawat na lang makatabang sa kuan. Delete dapat to kuan boss kanang sa deleted naman boss Domingo daw sa hapon deleted na daw na ang Which kuan. is mo the usual sir nga once na ay i-deal sa inyo niya, yun ang mapalit, delete na dahil. Mao na kasagaran gyud namo pan ambot unsa pagkaunsa nga wa gyud ako ma-open ang iyang gallery. Ang profile pic ato sir kang Riami pa. Di Ang sa ako nahinumdum man sir, pag open ako sa passcode, ang profile pic ato manag-uyab nga gatalikod, marang nag kiss ba. Pero wala dili makita ang naong kay isig talikdanay man. sa forma murag si Riami ana niwa mo. Dili ko kakita sa kuan sir kay ang laki may gatalikod. Okay. Kuan, nadungog ni mo ni Bianca na kuan sa Oh, kanang Bianca sir, nagsubay gyud ko ana sa iyang kuan. Ya, kanang certain Bea kining nagpa-interview diri sa Pikas Station, nagsubay sa kuana. Ako naminaw ra gyud ko kutob sa unsay update sa kang Riami tukmo nga case. Na-trigger lang gyud ko sir kay sukad sa iyang pag-ingon ko gahapon nga pizza di CCT gibaligya ang cellphone dako gyud sayop. Sa kuag yung kuan. Which is Mismo ako'y nakapalit, ako'y nakaibaw. nga July 16. July 16 ako napalit sa hapon alas 2 Gs. So meaning na maka Dakong bakak. Dili man ka maka 100% mo tuo ka sir kay sa iyang identity dami man. So manay rason sir nga ni patimaw ka. Ipatimaw ko para maklaro sa dakong side. so, ang kamatuoran mo pagawa sir, no? Yes sir. From the very start, ni-cooperate na ka. Ni-cooperate na ko police. daan sa This police is your station. first time na nagpa-interview. Oo, so, sir. Bayran ko ka sir. O gibayran pa ko sir, impas na tanan akong utang sir kay sa that time nga nakapalit ko sa unit, wa ko'y tarong income. Mura ko gibisit-bisit unsa ba? Oh. Ana, usa pa sad sir, gipadamgo ko ni Ria. Sa that time nga pag Miyerkules pag Martes sa gabi nangayo gyud ko niya kuan o tinuod nga gusto ka nga masulbad imong kuan, padamguha ko. Niana ko niya. Kaduha ko gipadamgo. First na ko nga nagdamgo ko nga padong daw ko sa ilaha nya nangutana ko sa kuan nga asa to dapit ang balay ni Riami. Pagkaduha is iyang mga barkada kuyog siya. Mao na ikaduha na kong kuan. So meaning, murag, Nagi siya nagi kalag ang tao. unsa kay mote pasabot ato niya? Mangayo siya kuan tabang. Kay kato sir og na-delete to nako diretso ang cellphone. Impas gyud ko. Kay katong time og na-delete nako. Wala naman ko idea og involved to sa ingon nato. Og wala to makit sa akong second buyer dili man to mapagya ng kuana. So ako lang i-emphasize, nga kani si Sir Marlon, alias Marlon.
kanang una yun ni nakiglambigi, nakikooperate sa ato ang kapulisan. Dito yung ka ni-report. Dito jud ko na report. In fact, ikaw mo lang nahimong yawi, no? Nga ni uswag yun ang Okay. investigation. Almost 1 week man sila nagkuan dito sa shop, sir, nga mangayo sila kuan about sa CCTV. Ko ako, sir, 100% ko makikooperate ninyo kay ako wa jud ko patulgaan ni sir. And first time ni mo nga ni ato